ka mga tower sa National Grid Corporation of the Philippines kung NGCP ang nangabali subay sa nahitabong landslide sa Tinaan, Naga. Ang pagkabali o pagkaguba sa mga tower misangpot sa pagkapalyar sa Line 2 sa Maykulon, Naga ngadto sa Sambuan nga may 138 kilovolt lines nga nagtransport og power sa Cebu Negros Grid. Gitataw hinuon sa Corporate Communications and Public Affairs Office sa NGCP Maria Rosette Martinez nga mailaing linya sa kuryente paman nga miabag sa power transportation. Hinuon karong adlaw gitugutan na ang ilang mga technical personnel sa pagsaka sa ibabawng bahin sa bukid aron makataod sila sa emergency restoration system. Kinahanglan kung highway pa na siya, mas luag kung naa kay duha ka highway. Kung usa lang, medyo limited ang imong capacity because there is exchange of power between the two islands, Negros and Cebu. And then kami, we really have to restore that line para mabalik ang original capacity ng highway.